atong katunan nga ang ilang mga sacred articles, katong ilang mga tibod, mga kupa, mga platito, uban pa nga mga golden items nga dito gamit sa templo mga kaigsuonan, nakauli og balik dito sa iyahang nahimutangan. Kumusta man ang mga tao? Apil sad sila dinhi mga kaigsuonan og pauli sa ilahang yuta nga natawhan. Gani, this was what we were talking about a while ago mga igsoon. Nga usa ka kulba hinam nga kasinatian nga for the first time in so many years mga igsoon makauli na gyud ka sa imuhang yutang natawhan. Imagine, more than 70 years na sila dito sa laing nasod nga naulipon mga kaigsunan. Kung imong kwintahon, isabi gina ka henerasyon mampingki. Buti pasabot kung puya ka nga gikuha gikan sa Juda ni atong panahon nga gibihag sila sa Babylonia, niining panahon na sama kang Daniel gulang na. Naabtan siya dito sa panahon ni King Darius nga gibalhog siya dito sa langob sa leon mga kaigsunan. Idaran na siya, puti na iyang buhok sa atong nakita sa picture. So that means nga katong mga katawhan who were in their prime of life na nga naka-anak na dito atong panahon na, and posible ang ilang mga kabataan mga kaigsunan are full-grown adults already by this time. Ang uban tingali, mga 30 anyos na, mga 50 na sa nauban nga dito na natao sa Babylonia o sa Medo-Persia mga kaigsunan. So, this was the second generation of people, and including the older ones nga nahibalik sila ngadto sa ilang yutang natawhan. Kining mga bata nga wa gyud kakita sa ilahang original nga promised land mga kaigsunan, tingali sa mga sugilano nasayod sila og unsa ang ilang living conditions kaniadto sa diha nga mga katawhan pa sila sa Dios nga mga gawas nun nga wala maulipon sa ubang mga nasod. So excitement was escalating when they were given the chance to go back home mga kaigsunan. So karon na mauli sila sa panahon ni Ezra o ni Nehemiah mga kaigsunan, dili man gini sila usa ka higayon lang kay by batch man ang ilahang repatriation mga igsuon, pero you can imagine kung unsa kanindot ilang pagbati nga makabalik sila sa ilang original nga lugar. O gani dinhi, it was very organized ug walay ni usa mga kaigsuonan nga naling-an nila sa pag-ihap sa tanan nga nakabalik sa ilahang nasod. Sa giingon dinhi sa Ezra Kapitulo 2, versikulo 64, the whole assembly together was 42,360. Grabe. So, almost 500,000, Pastor Gingging. So, mura po na og population sa tibuok South Philippine Union Conference mga 5 or 7 years ago mga kaigsunan sa membership sa Seventh Adventist Church. Karon we are almost 600,000 mga kaigsunan. So imagine nimo kining kadaghanuna sa mga katawhan mao ni ang nahauli ngadto sa Judah and in Jerusalem. Ilabihan gyud kadaghan. So kining tanan sa ila mga kaigsunan, ang pinakanindot sa biyani, wa gyud sila makalimot og kinsa silang pamilya na bilong originally. Bisan tuwa na sila sa laing nasod, kaila gihapon sila kung silang apelido, ug wala sila malimot mga kaigsunan nga didto sa ilahang nasod naapas na naila-ila pa nila kung kinsa ang ilang original nga mga apuhan o mga ginikanan. So that's part of their identity mga igsoon. Kung mahisgot lang tag identity kini mga Israelanon, grabe ka particular. Kita mga kaigsuonan ambot og naabatay ato ang kaugalingong family tree. Posible na pero didto ra sa atong apuhan. Imposible na kay nang naapatay na ila-ila sa atong mga apuhan sa tuhod o sa uban pa nga mga previous ancestry mga kaigsuonan. So it's very important og nalipay sila mga igsoon apil ni sa lista og dili sayon ang ilang kaagi mga kaigsuonan sa ilang pagpangandam hangtod nga mopauli sila sa ilang tinuod nga yuta nga original. Mampingki, murag naa kay idugang gid ani. Mahinumdumang ko kung naatay nga dagkong katiguman sa Mountain View College mga kaigsuonan nga. Grabe magkaganay gyud ang mga kaigsuonan nga sa pagtambong nga dili lang kay sanina ang dalhon hasta pa refrigerator, mga salaset, mga manok, mga iro. So bibog yung kaayo. So na-feel na kong excitement sa katawhan sa Ginoo sa diha nga nakapauli ni gyud sila. Speaking of sa ilang paghinumdum sa ilang mga kaluluhan, may imagine ako mga kaigsuonan nga
tagaan yun datong credit pastor ang ilang excellent memory. Kay ambot lang personally di naman ko kadumdum kinsa tong lulo sa amahan sa akong amahan. Wala naman di ako kadumdum sa to magkambyo na. Pero dito sa Ethiopia mahinungduman pa nila ilang 14th generation. Wow. O kay siyempre ang ilang mga apelyido, ang ilang occupation, paitan sa huwan nga magpapanit. So murag dali ra kayo maka-relate ba, maka-identify. O di ba kaha ang i-relate sa ilang ngalan, ang ngalan po sa ilang asawa. So murag ikunik-kunik ra na nila. So basayon kita kay lisod-lisod pa mga ng bata pa ang sa kabata sa ngalan tag 3 tag 5 so imposible na gyud ang madumduman mo na nga mga kaigsuonan the people of God they were gifted with such kind of memory nga they can still remember their mga kagikan.